Bagay di. Bagay man? Kinanad magud ka short, tumagod ka maanad sa sayal. Bagay. Sayal ay kaday. Sayal. Pero shirt ka. Sayal man eh. Shirt ka. Wala, pantira. Pantira. Oh. Okay. Salamat yan. Hi guys, narasunod guys na uli nagikan na masahero. Diyan kami ni mama dari ganda mi kay maglakaw mi karon. Guys, nas mama ga limpyo si Jang Kuko. Wala pa rin yung tigiyan? Kaon pa. Pangingo ko na libo pas giyan. Unsa matutang Singapore man oh. Ban ka? Kanindo ta. Sakit-sakit na ta sa aeroplano ba? Kaya sa kay tang plano no. Lami ba ka eksakyan ang aeroplano? Mura lang kagwa niya tag-taod na abot ka. Kapila nga ka sa aeroplano ma? Kaisara. Ano ba yun pala ko dito? Kaya uli, pag uli na ako din, mag-aeroplano may daghang karga. Yeah, lang. Dito nga, makikarga. Ultimo akong, kuha nga din, bilhin ako ni William, akong gamay nga. Kuha. Abin ako, hadlok ba? Pero meron, first time lang ako pagkuhan ba? Dito pa man mi sa kuhan, kanang na mga bangko, naglingkod pa mi. Tapos pag abot sa aeroplano, nag-announce sa ito nga, oh, kuhan, Maria, katong mga tao nga kuan, sunod lang ko kayo pag kusukad. Sunod lang ko dito. Pero akong bagid, so na akong bagwa na to anas bagid. So, tapos pag kuan ako, saka ko dito. Ya permero man ming saka kay giuna man ang mga senior. Pagsaka na ko adire ako sa tubangan kay ako na magkainan sa makakanaog din ko. So pagkakanaog ang wa may hagdanan kay pagsiragi gikuan man hagdanan pag-abot na ako dito tarong-tarong dito ko lingkod dito man ko duha may lingkuranan tarong ko at adaptin pagkuan dito sa pagkahumanan na kanang mga tao natirado na sige kung pamino ingon din kung naamay mga stewardess nga pag-abot ito ganyan ingon itong nilalaki nga nakakuan na yun yun ang imong kuan ang ako kunong bag ibutang ko na dito ko na akong cellphone na naman sa kong bag. Kuha lang. Ma'am, akong kuha dito. Kita ko dito ang akong bag. Kasi ko gano'n ko. Lakay, paglarga na yun ba? Mura magudbud na. Ano ba? Dito sa lingkuran na anak ko. Pero gibaksan ko din ha. Anak ko. Baksan ko siya. Gibaksan ko. Kuhan ka nang nai seatbelt. Baksan sa mga taon. Tapos anak ko sa lingkuranan ba? Anak ko, nanggunit ko sa lingkuranan. Uy, pag nagpagod ko din, tug-tug-tug-tug, pag nikalit mo na, anak. Kuliglig. Ikaw na din yung mag-isang silero. Paano kuliglig? Nikalit mo sa, murang makapilman tayo nga ni Isa ba? Gunit ko, yan ko, isa ka, nilingi ko, di makukita kay, ang mga kuan bagi, tabunan man. Di mo na ako kuan, isa na, nagsigil ako, anak nga. Pero plano, pag-ana lang ako dahan. Kuliglig. Isa naman karoon. Namilaman ko niya, katong babae di ay, nagtanaw sa dito na siya na ako. Gingan ko niya pagkanang dito na sa taas, wala pa nito pa. Sa karoon pa di ay ka, ma'am na. Kasakay ko karon pa. So abi na ko ni ugdo-ugdo. Wala, kagimog na yung mga ulan ko, magsabot na, magkurkurog raman na, magkurog to. Akong kita na ang rilo ko, basta sa nga pasado kita na sinili. Pakita na sinili ko nga, magkamig niya. Ngayon ito si Dudong, isa na kaura. Siguro kong rilo, pagkatagtoon bitaw din, nikalit bitaw din. Mano magdahiyak akong tiyan. Di ka ito pag-umanan, nagkagudkod na ko. Hawa na. Nanak tingali ni sa kuhan kasada. Mag-announce mong buno? Pagkatagtad, announce sa iyo. Ano sa may mong gibati, mga first time niyo maladyo kasi mo ang mga anak? Apit, hindi nga, wala ko katog, oy. Digital lima no? Kuya, okay, siya ang aeroplano. Di ko katog, usahay, sige lang ko. Usahay, di ko katog. Usahay, magilak ko. Magilak ko. Diyan ako nalingaw-lingaw ko sa pagpaninda na namin. Naninda na ka? Nalingaw-lingaw. Malit. Oo, kanamin palit. Mabisa na, kuhan ko anong mga sounds, okay. Lingaw ka sa nang. First time maladyo si mama, first time po makasakay yung kuhan guys, aeroplano. First time ko,
Nakiwa ka mo singgit ng anong ni Us-Us. Yan na lagi ko. Sus Marjib, sa naman eh. Tingko, mas nindot pa ang aeroplano kaysa barko. Paghikan ako din sa Cebu, alas 8:30, so nitugpasan ko dito alas 9:30. Sa Butuan. Oh, sa Butuan. Kaya nagkuha pa ko sa kong bag, uy, kaya gibutang pa man itong nagtuyok pa, uy. Itituyok. Gibutang mo itong nagtuyok. Basta sa kong bag, uy. Di ko anak lang to. Kato magugtong. Unsay nga lang nanak? Kato na mura X-ray mong baggage. Gikarga itong nagtuyok ba? Gani. Titik-tuyok, malipong butoy mong bag. Klaro. Tawa jud ko eh. Pero asa ko nagmahay sa tog. Lingaw kay sa nang dito. Asa ko nagmahay kay nakuan sa damong yuta. Hindi mo mang nasikaso. Pagdali na mo yung taon kay tinay oras, basig sarado na mo si Pioron. Hi guys, mahadyung buntag ni Jong tanan guys. Manglakaw mi karon. Mabuto itong Shopee ron pa. Nana pa kay order? Nana sa di ay. Katulong kapapa din order. Nana sa di ay. Kuha man to. Kami order pa paliwaw. Itong yung ipapalit nga slack, ang slack man siguro to pa no? Karon mabot di. Kung saan naging karon mabot di wala ta. Chatan. Order Chatan na na lang. pud ma. Uy, makancel to. Sige lang order. Karon kwarta no. Sige ra mag-order. Kay sige lang order. Kay klaro, may pa mo kailangan ko. Kwarta, wala ko kwarta. Wala na yung mga job daw. Order mga Diyos. Wala yung mga job di. Diba? Oh. Kayo. Tapo doy. Tanawa, di nagin mo kasaka sa munisipyo kay wanay tao alas 11 na. Laan to na tawin. Kaniyara ko sa istorya dugay kay mo ko. Gimingaw na pas mama si Jang partner. Pag mingawan na sa isang partner guys, mag-uki-uki ra na isang giyan. Isigiyan may kahawig sa isang lulo. Kamastang biyahe. Kana ako na rin pagkon? Bisa di okay ra to ngingon para nay grasya pero okay ra tayo. Always okay lang no? Always okay. Think positive. Pag short dito nung saan mo sa yala mo ra mo nag Nag-short man ko. Dugay na mo ko din sa yalan. Diyan sayang man kay nakabutang ra dito sa... nag-short day ka. Wa man god. Nag-short. Oh. Naka na siya sayal, naka na siya short. Oh. Bagay ni. Bagay man. Kung kinanad, magod ka short, tumagod ka maanad sa sayal. Bagay. Kaya na ikaday. Sayal. Pero nag-shirt ka. Sayal man eh. Nag-shirt ka. Wala pantira. Pansira. Oh. Okay? Salamat yan. Okay na na. Hindi man yung halagang buhok, kaya rin naging pirasaw. Abot na rin. Tingnan ako. Tingnan ako na nila. Pagdala mga kuan kay mangutana ra pa sa munisipyo. Kadyo naman good ako sa kwarta. Tapos maganto sa munisipyo. Kadyo naman good. So, isa lang na. Kujog-kujog guys. Kujog-kujog. Magkupat ka buhok. Suroy, kita may kuhan guys. Merkado kay magpaluap si mama sa ijang is kay kada tuig mo na siyang paluap dito. Tara, binangag ma. Wala ko nang ibot. Ang sa taas mga nakasaksak. Wala ko di patay ang siling. Patay doon ay. Magira na magsayal ma. Gabi man ko na magsayal dyan. Magkantira kay presko daw. Kita mang ito. Ano ko TikTok nga. Basta Mura na ka na ko ang gikuan din siyang lubot. Iya, ini baliskad yan. Kita yung bulog. TikTok sa kuhan. Kailangan magtutuan. Dai na ba? Sayang magod din. Nakatago na dito. Jawa na suutan. Nasuutan ko doon sa kayo. oy. Ayo pa ayo oy. Pang New Year daw. Malit ko na pang New Year. Kaya guys, maglakaw sa amiga. Excited na si mama magkalag-kalag kay magbiko ko no ni. New Year? Excited na siguro sa mukha ano pan guys ba? Biko ha?
May tagtuno, rundaan sa pizza, parang si Unso. Sina-excited na sa mga mukha sa anggi. Himingaw na siguro na siya kaunong ka ng kuhan biko. Kaya daw po kuhan Sira ko ng tuno. luto ka na na kuhan biko. Yan guys, manglakaw sa mi guys. Gakujug-kujug ming kuhan guys. Upat. Ay pangit, na uli-ulian na rabagid diyang kuhan balibo. Paliguan na mukuhan guys, daw ni. Pero pwede ko na po joy. Wa pa mi nakatrayo kuhan guys, joy. Daw ni sa mo anggi. So wadyan, pero napo si Jay kuan balibyo. Kaya di jahang balibo mura po si Jag ning tirk-tirk na. Yan ang jakadyo ko pa ba. Giya na bilin kasi siya may maglak. Mas mingkoy gining kawaswa. Narasod. Pangibot na yung mga konso. Pangibot na. Na miss kuan guys, munisipyo. May munisipyo sa kuan guys sa Dalagit. Hawiris mama. Handa na. Oo. Ano na lang kung mo report, hindi ko ka po. Kumato ka mag-form ninyo din. Kung dili ka kabay, pwede na kumato ka authorization sa imong subuon. Pwede na. Di ay. No? Ato sa pandemic ra. Wala pa mabalik di ay. Kumato ka mag-form ninyo mamaha. Tapos, Yung mga tawag authorization kung sa imong subuon. akong anak. Dayon. Magkatas ka ba ay din yung photocopy. Dayon, magpa-picture ka o kapag na-picture na latest na newspaper with the original and photocopy. Padala na original sa sir para iligtan na. Sigurado sa. Then, At saka itong picture na. then pagbutang na din na sila na hindi nakalimutan kay due to his old age or hindi suglakaw, na ako na nakabihatag tugot na mo pa sa akong annual confirmation pag-report sa akong pan. Ana na Survivor man kanay no, sinunod sa imong bana. Sa akong bana. Na siya na. Kaya last na kong report, sa imo upo. Kaya di ko mong kusmin na bago. Pwede rin sa kaso nga SS branch. Kaya di man pwede nga di ko kay di na naman ko diha sa siyudad nga. Dinanlan gid na report di ka. Para di Pero di ka mo report. Tanan gid ni sir pilapan sir. Yes sir, kanang pa na bayan na sa nanay. Palit na sir. Bayan din sa disease, bayan din sa Salamat kayo. Ano na sa mudre o sa motor galang dun padre. Salamat. Natawat ma. Mato jud ay tagwan ma siya dad. Nindot na munisipyo kuan guys, Dalagit. Dudugan naman sa dito ay. Ari sa Miss kuan guys. Palawan, makuha mi ka ng nigrasya. Nagpada ako ni mama, idang apo. Wow na. Pangalan ni mo, pangalan ni mama ni. Siguro ako di pa na pangalan ma. Ay panganday ni mo. Ako nakaputang na. Mag-register kita sa una. Gusto ka na ito biyo sa online. Asa na tama? Sado ay. Rapuan. Magpalit ka hamburger. Palitaog. Hamburger. Big time. Timonos mama. Kaong gutom ko. Kaong ko. Kaon is life jet guys. Jalaman mo katinga mo nang dagkaglawas kay. Dana ra ka ma? Dana ra daw sa huwat. Kamera dari. Nana sila mga pang Christmas oh. Nah, inani kagiyan gamay padigihin oh. Di imong tandog gamay kawagi oh. Inani imong ganawang gipamalit. mga leakers. Okay, imong mga brief ginani man to kay. Mga dolphin ang drawing, ni isda kani kay elepante.
Ano pa yung suit eh, orang cute eh. Puro na pambata mo nakita pa. Dari kuan guys, duha ka pulo, isa ka slacks. Kuna na mag-uniform ni Gian. May dito dito. Salamat ah. Christmas na. Daghan ng mga baligyang pang Christmas. Katong mo sa pareha rin preso. Katong bagong gikuha lain ako. Ano yan? Hindi parehas ang price? Yung lain? Wala na yan dyan. Pila din ang isa? Pilang isa? May yung difference. Total? Sige lang. Nakadisinaw na lang na nakadiscount kasi isa. Guys, nakapalit nami guys. Si Mama Dari. Kalibo Palit sa na to. Patanaw sa ipatsik, ipatsik. Chik sa chik, chik. Masa? Wala yung palap to na nakita mo dong. Inana tanan ng asam tong gikuha ni Gian, katong gipalit na mo inana mo to. Napanapton. Oh, Mababaga to kay Dani. pareha na. Oh, brown na no. Pareha ra man gito na. Tag pantalon. Inana po to, pero dako-dako na na ang gikuha. Pila man eh. 38 na. Na nami guys, nauli nami guys. Pangit. Kamusta ikaw pangit? Ha? Ngano man na? Ngano na? Ha? Mingkoy nalakan sa sulod, nagtingog-tingog. Nawadaan ko palagi, nalakan sa sulod. Looy, nalakan sa sulod si Mingkoy. Lakaw na siya. Layas na na. Ang liod na. Ala diri dong. Ijahay magpanggibit-bit.